kanak kulabaw ka sa tanan, ikaw ang akong katagbawan. Kanimo lang ako magaday, kanimo lang igatugbaw ang tingog ko, ang presensya mo ang kalipay ko, kanimo lang magasangpit, amahan ko. Gipanag-iyamon na ang kinabuhi ko, sa wala pa ako matawo. Ang pagkagamhanag, pagkadako mo, akong ipasigarbo. Kanimo lang ako magaday, kanimo lang igatugbaw ang tingog ko, ang presensya mo ang kalipay ko, kanimo lang ako magasangpit, amahan ko. Kanimo lang ako magasangpit, amahan ko. Kanimo lang ako magasangpit, amahan ko. May buntag TLCC. So lain na pod nga kahigayunan nga diin maminaw ta sa pulong sa Ginoo, ug karon nga panahon, although bati kayo ang atong mga nasinati, bati kayo ang atong mga nagian, ug adunay mga problema nga diin usahay makalimot ta nga naay Dios nga nagtan-aw kanato, ug naay Dios nga andam motabang sa atoa. Although sometimes sa atong pagkinabuhi nining kalibutan na adunay mga trials, adunay mga problema, but ang akong pangutana, nasayod ba ka? Or kabalo ba ka nga ang Dios wala nagpabaya sa imuha ug kanako ug kanatong tanan? So karon kung aduna mo'y mga Biblia, palihog kog abli diri sa Salmo chapter 23 bersikulo 1 hangtod sa 6. Balik ko nako. Salmo kapitulo 23 bersikulo 1 hangtod sa 6. Naingon ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo mao ang akong magbalantay ug walay nakulang kanako. Ipapahulay niya ako sa mga lunhang sibsibanan ug gitultulan niya ako sa tin-aw nga katubigan. Gilig-on niya ako, gitultulan niya ako sa dalan nga angay kong subayon. Dili ako mahadlok, kay nag-uban ka man kanako. Ipanalipdan mo ako pinaagi sa imong sungkod ug bunal. Sa 5, giandaman mo ako pagkaon atubangan sa akong mga kaaway. Gidihugan muglana ang akong ulo ug gipaawas mo ang akong kupa. Sa 6, ang imong kaayo ug gugma mag-uban kanako sa tibuok kong kinabuhi ug
Magpuyo ako sa balay sa Ginoo hangtod sa kahangturan. Mag-ampo ta. Lamig gamahanan og silimbaho na mo Dios, ikaw taburan sa gugma ug kaloy Ginoo. Salamat Ginoo sa kahiguyunan o Dios nga magtuon na pud kami Ginoo sa imong pulong o Dios. O Lord, salamat Ginoo nga ikaw wala mibiya o ikaw o Dios always na Ginoo nga naga-provide sa among gikinahanglan Ginoo. O Lord, salamat sab Ginoo nga diin ikaw matinud-anon sa among kinabuhi. Although aduna man kami mga kapakyasan, aduna kami mga lapses nga mabuhat diha sa imong atubangan o Dios, but ikaw nagpakita ka sa imong grasya diri sa amo o Dios. O labi na o Dios, ako Ginoo nga imong tigpamaba sa imong pulong o Dios, dihogi usab Ginoo ako o ikaw Ginoo magatabang Ginoo sa angay na kong isulti Ginoo og ikaw lamang ang masintro sa among pagabuhaton karon nga kabuntagon o Dios og ikaw lamang mahimaya sa akong kinabuhi ug sa among kinabuhi o Dios. Dalaygon ka pasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen og amen. So, kini nga passage ako na siyang gitaytulan og ang magbalantay mao ang Ginoo kanato. Mituo ba ka nga ang magbalantay ni David mausad ang Ginoo nga atong gilagaran karon nga kabuntagon? So, a little background ini nga passage is kini nga passage is very known diri sa book of Psalm or diri sa libro sa Salmo. Og kini nga libro is nagisgot usab kini about sa pag-ampo, unsaon proper pag-ampo. Apan nganong nagsulti si David kini nga salmo? Ngano ka nagsulti si David about kini nga salmo? Kay gusto ni David nga masabtan sa mga tao nga dunay Ginoo nga naa siya kanunay. Gipasiugdan ni David nga ang kahupayan ug kalinawan nga makuha ug makaplagan lamang diha sa imong kasing-kasing pinaagi sa atong mga pag-ampo. So, aduna ko'y pangutana before ta maadto sa passage. Kinsa ang imong magbalantay? Kita ba usa ka maayong karnero ngadto sa atong magbalantay? Kumusta ka ha? Maayo ba kita? Ang Dios anaa alang kanato. Aron sa pagbantay kanato sa para maadto ta sa maayong tumong or kita maadto ta sa gitawag na tuog maluwas ta or aduna tay karabang secure ta always diha sa kamot sa Dios. Apan aduna tay pagahisgutan karo og tulo ka butang nga atong mahibal-an ug magamit mahitungod sa magbalantay sa atong kinabuhi. Una, ang Dios naghatag or nagprovide sa atong gikinahanglan. Kaduha, ang Dios nagiya sa atong kinabuhi. Ikatulo, kaluwasan o kasiguraduhan diha sa kamot sa Ginoo. So una, ang Ginoo naghatag or ang Ginoo nagprovide. Diri sa bersikulo 1 o 2, naingon ang pulong sa Ginoo, ang Ginoo mao ang akong magbalantay ug walay nakulang kanako. Ipapahulay niya ako sa lunhang sibsibanan ug gitultulan niya ako sa tin-aw nga katubigan. So dinhi is makita nato nga wala ako'y nakulang. Ningon si David diri nga wala ako'y nakulang. Nganong kaningon si David ug wala ako'y nakulang? Tungod kay ang Dios always naga-provide sa iya. Gisulti kini ni David tungod kay sa dihang gibati niya ang dili katagbawan nga mga panginahanglanon sa iyang kinabuhi, ang Dios wala nagkulang sa iya. Siya nahibalo nga ang Dios
mo taga nagayod sa iyang gikinahanglan. Sa atong kinabuhi, sometimes kung aduna tay mga panginahanglanon ining kalibutan na either spiritual man siya, either physical man, ang Dios nasayod niya na. Apan, aduna tay gitawag og ngano kaha nga dili ta moduol sa Ginoo. Although bisan pa sa atong hunahuna maingon ta nga nasayod na daan ang Dios sa atong gikinahanglan. But sometimes kining tao maingon tag sa hunahuna lamang ang atong mapuntar ba? Like kanang instead of atong buhaton is natay panginahanglanon, mas moduol ta more sa Ginoo. But unsa may buhaton sa tao sometimes, ang tao mangita og own niya nga solusyon para masatisfied ang iyang panginahanglanon sa kinabuhi. Apan, bisan pa man og mangita ta sa atuang own nga solusyon, dili gyapon na siya gitawag nato og perfect nga solusyon, or dili gyapon na siya og gitawag nato og masatisfy ta tungod kay dili man siya gikan sa Dios. So, sa atong panahon karon, sometimes mabalaka ta, sometimes mamoblema ta kung unsa atong gikinahanglan. But ang akong pangutana, kinsa ang imong duulan sa dihang aduna kay panginahanglanon sa imong kinabuhi? Either imo habang mga igsoon, either imo habang bana, imo habang asawa, or imo bang ka-churchmate, or mga classmate, or imong mga barkada. Apan, akong i-encourage sa everyone nga diin ang Dios always mag-provide og iyang gikinahanglan lamang na diin kita moduol ta og magampo ta ug atong pangayoon ang atong gikinahanglan diha sa iyahang tiilan. So diri po nagisgot ni siya about pod sa kinabuhi ni David nga diin yana si David diri nga gipanalipdan kuniya. So in other words, si David is gitagaan og kanang proteksyon or kanang gitagaan og kapahulayan. So ang Ginoo imong magbalantay. Nahibalo kung unsa ang pagpapahulay ni David. Si David is kini siya nga time is ang Dios nasayod gid sa kinabuhi ni David. Ug nasayod sad ang Ginoo nga diin kanusa si David papahulayon sa Ginoo, or unsa man ang dapit nga angay si David magpapahulay niini nga dapit. So ini sad nga bahin sad is sama po ni siya sa atong nga kinabuhi na diin, although mutawag na to siya og literal ni siya na diin bisan pang gisgutan diri is karnero, but pwede na to siyang matawag or ma-implicate diri sa literal nga aspekto na diin ang magbalantay nagatiman sa iyang karnero. Karnero, it means is ang magbalantay or ang Dios kabalo siya ug nasayod siya kung unsa dapat or asa ka dapat papahulayon kaniya. So ang punto mao nga ang karnero dili kanunay mahibalo kung unsay gikinahanglan niini ug usahay labing maayo alang sa iyang kaugalingon. Og siya nagkinahanglan sa tabang nga gikan sa magbalantay. So take note is siya nanginahanglan sa tabang sa magbalantay tungod kay dili magyud ang karnero maka provide or maka comfort or mahimong satisfy siya para sa iyang kaugalingon kundi uban sa tabang sa magbalantay. So kini nga bahin is sama pud kini siya diri kanato.
na diin gikinahanglan nato ang tabang sa atong magbalantay. So ang atong magbalantay mao ang Ginoo. Aron mahimong komportable kita og siya nahibalo kung unsay labing maayo alang kanato. Pero usahay magbuot-buot ta sa atong kinabuhi. Na diin kanabang tungod kay naamay kahigayunan nga gitagaan tag free will sa Ginoo. Sometimes is magbuot-buot ta sa atong kaugalingon. Kaya instead of ang Ginoo mao ang atong kadangpan nga diin siya nadaan ang mugiya, siya nadaan ang mag-provide sa atong gikinahanglan ug siya nahibalo kung unsa ang para nato. But sometimes kita nga tao is magbuot-buot ta sa atong kaugalingon, which is wrong na siya, mga kaigsuonan ko diha kang Kristo. So, isip ingon nga usa ka karnero diha sa Dios, kinahanglan nato nga kita mismo kabaluta nga ang Dios always naa siya ug kabalo siya sa atong gikinahanglan. So it means kita mahimutang dependent. Kita mahimutang kanabang arata mulang bigit always sa Ginoo. Tungod kay siya nasayod sa imuha ug sa akoa sa atong gikinahanglan sa matag adlaw. Ug nasayod siya kung unsa ang para kanato. Ikaduha, itawag na to giya or guidance. So diri sa bersikulo 3, gilig-on niya ako, gitultulan niya ako sa dalan nga angay kong subayon tungod og alang sa iyang ngalan. So diri is nagisgot ni siya about diri siya sa giya. So naingon si David diri nga gitultulan niya ako sa daplin sa malinawon nga katubigan. So it means ang Ginoo na siya always. Take note, ang Ginoo na siya always. Ang Ginoo andam mugiya kanato. So, ang mabalantay nahibalo kung kanusa ang karnero nagkinahanglan og tubig. Diin makita nato ang abundansya nga pagbati diha sa Dios. And then nadiha ang comfort, nadiha ang pagatiman sa Dios, nadiha ang atong gikinahanglan sa matag adlaw. Nadiin ang Dios kanabang ang Dios always siya nasayod kung unsa atong gikinahanglan. Ang Dios always siya magatultol kung asa man atong agian padulong sa atong gikinahanglan. But sometimes kita nga mga tao is dili ta musubay sa dalan nga ipasubay sa Dios sa atong kinabuhi. Tungod kay mao na akong giingon ganiha. Nga gusto ta mag-explore or magbuot-buot ta sa ato ang kaugalingon. Nga para nato if kung ato na siyang maabot is satisfy na ta. Para nato kung kana siya maabot na siya sa atong kinabuhi or ato na siyang ma-achieve, para sa to is kita na ang pinaka anindot nga tao tungod kay nabuhat na nako pinagi sa akong kaugalingon. Kana siya sayop na siya nga pamaagi. Tungod kay ang Dios, if kung dili itugot sa Dios, nga kana siya ma-achieve na nimo or kana siya maabot na nimo, dili gina siya maabot sa imong kinabuhi. Apan adunay mga butang nga tugutan sa Ginoo na diin maabot na nimo. Ang pangutana diha, nagpasalamat ba ka nga ang Dios nagiya sa imong kinabuhi? But sometimes ang tao makalimot kung naa na ang butang nga atong gikinahanglan. Sometimes ang tao makalimot na diin
kana ang iyang naabot gikan na siya sa tabang sa Ginoo. So kita nga mga karnero sa Dios is if unsa man ang atong maabot sa kinabuhi gikan na siya sa giya sa Dios o ang atong buhaton muhatag og pagpasalamat diha sa atong buhi nga Dios. Gipalagsik niya ako og ang akong kalag. So dinhi atong makita nga ang magbalantay naghulagway sa miaging bersikulo ni David na nagpalagsik sa lunhaw nga sibsibanan or naghatag siya og kanabang mahimutang active pagbalik or malagsik ta tungod kay sometimes is gikan sa atong mga lakaw or gikan sa atong mga trabaho is kapuyan na ta. But ang Dios nagpa-remind siya always nga siya ang muhatag kanatog kanabang malagsik ta pagbalik. Dili man pasabot ano niya nga malagsik ta sa physical, but ang atong spiritual nga bahin, lagsik pa ba ta? Even bisan unsa kakapoy, lagsik pa ba ta? Adiin, mubasa gyapon ta sa pulong sa Ginoo. Tungod kay ang pulong sa Ginoo mao ang atong giya. Giya sa matag adlaw kung unsa atong buhaton. Mao kini ang giya kung unsa ang atong mga plan, kung unsa ang atong mga pangbuhaton sa matag adlaw. Ang Dios always maghatag og giya sa atong kinabuhi. So gitultulan niya ako sa husto nga dalan. Ang magbalantay wala lamang naghupay o nagpalagsik sa mga karnero. Siya usab nagiya ngadto sa pagkamatarong. Dinhi atong makita ang giya sa Dios kang David. Sa moral nga aspekto, sama kanato na diin ang Dios nagtultol kanato diha sa pagkamatarong apan usahay magdumili kita sa hustong dalan nga maoy tumong sa Dios alang kanato. Usahay magdumili ta nga diin instead of kini mao ang dalan nga igiya sa Dios, kita pay magdumili tungod kay dili sa kuan ni Lord, tungod kay aduna pa koy dapat unang buhaton before ko ani. Sometimes hatagan na to og kanabang kondisyon ang Dios, which is sayop na siya mga kaigsuonan ko diha kang Kristo. Kung saang giya or kung saang dalan nga mo'y gitakda sa Dios para sa toa, atong buhaton tungod kay in the very first place ang Ginoo naga-provide sa atong gikinahanglan. So tungod kay ang Ginoo nag-provide sa atong gikinahanglan, dili pa ba na siya igo na diin mosunod ta sa dalan nga maoy tumong nga ipasunod sa Dios sa atong kinabuhi. Og kita lamang ang maka-benefit ni ana tungod kay ang tumong sa Dios para kita mahimong matarong diha sa iyahang atubangan. Ingon nga karnero sa Dios atong sundon kung unsa man ang giya nga dalan sa Dios sa atong kinabuhi. Sa ikatulo, ang Dios naga-provide, ang Dios nagagiya. Sa ikatulo, ang Dios naghatag og seguridad na diin safety ta og secured ta diha sa iyahang mga kamot. Dito sa versikulo 4 hangtod sa 6, ningon ang pulong sa Ginoo.
Bisan pag maglakaw ako sa ngitngit nga walog sa kamatayon, dili ako mahadlok kay naguban ka man kanako. Kipanalipdan mo ako pinaagi sa imong sungkod ug bunal. Giandaman mo akog pagkaon atubangan sa akong mga kaaway. Gidihugan muglana ang akong ulo ug ipaawas mo ang akong kupa. Ang imong kaayo ug gugma maguban kanako sa tibuok kong kinabuhi ug magpuyo ako sa balay sa Ginoo hantod sa kahangturan. So diriya na yun si David nga naglakaw ako sa kangitngit nga walog sa kamatayon. So dinhi is nagisgot ni siya about sa kinabuhi ni David nga dinhi naaguman ni David nga ubos sa magbalantay kinahanglang mulakaw siya latas sa walog. So unsa kani siyang walog? Kini siyang walog is mura siya kanabang river or kanang murag valley na diin na diha ang naay possibility nga mga naidawtan nga mahitabo sa iya. But unsa kay gibuhat ni David? Si David nilatas sa walog tungod kay nasayod siya nga ang Ginoo magaprotect ug magahatag og seguridad sa iya nga wala gayoy mahitabo sa iya nga dautan tungod kay ang Dios na always sa iya. Sa atong kinabuhi, atong gibuhat ang sama sa gibuhat ni David. Na diin, naglakaw kita sa kangitngit nga walog. Usahay adunay daghang walog sa atong kinabuhi, na diin, usahay mo na siya hinungdan, nga dili ta mo padayon, dili ta mo iswag, sa Kristohano na nga kinabuhi tungod magpadala ta niini. Apan wala kita mahadlok or dili kita mahadlok tungod kay ang Dios always naa siya nagaprotektar sa atong nga kinabuhi. Ug tungod niini ang atong kinabuhi seguridad or naatay gitawag og safety na ta diha sa kamot sa Ginoo. Ang ato lang buhaton ani na diin mosalig ta sa Dios nga siya lamang ang magatabang, siya lamang ang magaprotektar sa ato nga kinabuhi. So lain nga bahin ingon si David riya nga giandaman o gipanalipdan mo ako uban sa akong mga kaaway. Dinhi ang pananawon ni David nga ang tagana ug kaayuhan ihatag kaniya sa Ginoo. Ug bisan pa adunay mga presensya sa iyang mga kaaway, apan mahimong makasamok sa iyang kinabuhi. Apan si David ni purso kanunay tungod kay kabalo siya nga ang magbalantay na always nagaprotektar sa iyang kinabuhi. So usahay may tabo kini sa atong kinabuhi sama sa kasinatian ni David na diin ang mga kaaway, ang presensya sa kaaway is always naa siya sa ato ang kiliran. Apan, ayaw kahadlok ang Dios always naa siya. Ang Dios na sayod ni ana. Nga willing siya nga hatagan kag proteksyon. Hatagan kag kasiguraduhan sa iyang mga kamot nga
walay daotan nga mahitabo kanimo kun mosalig ta sa iyaha nga siya always naa kanunay magahatag og proteksyon sa ato nga kinabuhi. So si David, ingon po si David niini na diin bisan pa man og adunay mga presensya sa kaaway apan adunay gihapon promise ang gihatag sa Ginoo diri sa kinabuhi ni David. Na diin nagingon ang walay katapusan nga panalangin sa Dios. So walay katapusan nga panalangin sa Dios. So kung imong masinati diri na diin although adunay mga bati nga sitwasyon sa atong kinabuhi, adunay mga sitwasyon nga diin sometimes mao ni hinungdan nga mopalayo ta sa Ginoo. Sometimes adunay mga sitwasyon nga maluya ta sa pagpangalagad sa Dios. Apan kung ato na siyang i-fight, kung ato na siyang usbon ang atong perspective na ang Ginoo always naa siya, mutabang kanako kung asa akong gikinahanglan, ang Ginoo magahatag o giya sa akong nga kinabuhi, ang Ginoo magaproteksyon sa akong kinabuhi kanunay. After ana, ang Ginoo naghatag og promise nga diin ang iyang panalangin walay katapusan iyang gihatag diha kanimo og kanako. Ang pagkatiman sa Ginoo nagdala sa kaayo ug kaluoy kang David. Og siya nagpuyo sa matinud-anon ug magpadayon sa iyang kinabuhi sa tanang adlaw ug makatagamtaman niya ang presensya sa Ginoo hangtod sa kahangturan. Sa ato sa kinabuhi, ang Ginoo naa siya always. Kung matinud-anon ta diha sa kamot sa Dios, atong ma-feel ang presence sa Ginoo. Atong masinati ang presensya sa Ginoo na dili kita biyaan sa Dios. Apan, sometimes ang tao mao'y mobiya sa Dios. Akong gi-encourage ang matag-usa na diin magpabilin ta sa presensya sa Dios tungod kay ang Dios dili ug dili siya mobiya sa iyang mga kaanakan nga sincero mga lagad diha kaniya. So adunay quote diri nga akong i-share diha sa inyo. So samtang aniya ako dinhi ako mahimong usa ka bata sa balay uban sa akong Dios. Ang tibuok kalibutan mahimo nga iyang balay alang kanako. Ug sa diha nga ako musaka ngadto sa itaas nga lawak, dili ko ilisan ang balay. Muadto lamang ako aron mopuyo sa taas nga andana sa balay ni Jehovah hangtod sa kahangturan. So ang Dios always naa siya. Ako ni siyang balik-balikon, ang Dios always naa siya, kabalo siya unsay atong mga nagian, kabalo siya kung unsa atong mga nasinati. Apan ang Dios dili gayud mobiya siya sa atong kinabuhi. So in conclusion, ang atong relasyon anaa kang Kristo ug ni ana nga posisyon aduna kitay kamatuoran sa plano uban sa Dios. Atong nakita nga adunay daghang mga paagi sa mga karnero sa tibuok sa Salmo. Ang magbalantay kanunay andam
sa pagkatiman sa matag depekto. Kini nga salmo usab nagpakita nga diin ang kinabuhi sa tao dapat mahimutang dependent diha sa kamot sa Dios. Ug mahimo kining magamit sa atong matag adlaw nga kinabuhi tungod kay wala kini, although wala kini nagisgot about sa mga detalye gyud, but nagisgot kini siya nga kini ang pulong sa Dios always mugiya kanato. So ang atoa lang buhaton nato na diin always ta musalig sa Dios kanunay. Kung always ta musalig sa Dios kanunay, ang tanan nga atong gikinahanglan ang Dios maga-provide. Ang Dios magahatag og giya sa atong nga kinabuhi. Ang Dios magahatag o proteksyon ug magahatag og kasiguraduhan. And then after ana, ang panalangin sa Dios naa always hangtod sa kahangturan. Magampo ta. Lamig mahanag silumbahon namon o Dios, ikatuburan sa gugma ug kaluoy Ginoo. Salamat Ginoo nga ikaw Ginoo nagapa-remind Ginoo sa matag usa na diin mahimo kaming dependent, mahimo kaming ang among kasing-kasing always magasalig diha kanimo o Dios. Ug ang tanan gikinahanglan ikaw Ginoo magahatag Ginoo. Kung kami magasalig diha kanimo o Dios, ikaw sab Ginoo magahatag og giya Ginoo. Kung unsa ang dapat namong buhaton sa matag adlaw na diin uban ka o Dios sa among pagsubay sa dalan paingon sa imuhang tiilan o Dios. Ug Lord, salamat usab Ginoo na diin ikaw Ginoo nagahatag og proteksyon na diin bisan pa man usahay Ginoo adunay mga presensya sa mga kaaway, adunay mga problema, but ikaw o Dios na always nagahatag og proteksyon. Ug salamat usab Ginoo na diin ikaw Ginoo nagahatag og promise. Although Ginoo kini nga promise is kang David ni, but Lord, amo kining i-keep sa among kasing-kasing nga ang Dios nga gialagaran ni David mausad ang Dios nga among gialagaran karon Ginoo, ug mao na Ginoo ikaw Ginoo ang among gialagaran karon o Dios. Musa Ginoo amo kang gipasalamatan Ginoo, amo isalig ka nimong tanan sa ngalan ni Jesus. Amen og amen.